Wala bayad? O man na. Release na ito, di mo ugma. Wala na sa mga wapo to naman. Dapat mo ti upat kay bayro nun. Mo galino, nagpa-release ko. Kay ipulipid naman pud to nato. Sugot man gud pud si sir. Ay napagsigdagag ka, kuan dira. Di ka tagbayad ana. O bagay na human, nagluna po ka. Dapat ay isa ka nun, nagluna po ka. Karon sunod semana, wa man tay ibayad. Release man na nimo ugma. Ato ra pud tong bariyan. Isang taon ko eh. Nagsige na mga pangutang ko eh. Ayaw na ka ba na? Kay naaprubahan man ta. Sabi mo kasi sige na mga pangutang day. O bagay tayo sweldo ni Mita day, nangutang na po ka day. Okay ra no. Nangutang galita kay ato po ibayad tong atong isa ka utang. Naunsa man ka? Okay ra no? Okay ra kayo no, kasi sige ra kag lingkod re. Yun. Sige mo pangutang. Unsa naman taong ka day oy. Uma ka nagpabalo nga nag-fill up na pug kadtong laing utang. Isa man kabayan mo. Ay, nanguha na lang kog kumaker dito atong silingan. Ay tuod ba? Ang kato akong gikuha nga kumaker, nihangyo ra ba siya nga pabayad pud daw siya sa isa ka bayaran niya. Ay, sugot ra pud ko kay aron pud ma mapirma siya sa atong pagkuha na atong kumaker niya. Unsa? Gamay na kay mapili na na day. Unsa naman taong ka day. Nangutang na pug ka kay para ibayad sa utang pa ipad kay mo. Koy mo tagong bayad day. Mura na pug kog wakwak ani mangitag kwarta ron. Ay naunsa man ka intawon. Oy, nga naman jud ang life. Ato usa ka utang ko pa naman di karon nagpirma na pug ka, fill up na pug ka. Pila man to? 25. Sino ba? Kadako na. Unsa man kung bayad nimo di? Wala na mga brief diri og purol buslot na magani. Nagsige mo dito pangutang day, no? Unsa man tani day? Mo abroad na ko ani day. Naunsa man taon na siya oy. Mo abroad na lang ko ani. Adto na lang ko kuwait ani. Naunsa man taon na siya oy. Unsa naman to naka-schedule naman to nimo ugma. Perma na lang kulang nimo. Dadto naman ka sa opisina mo perma adto. Ay na ba sig yaw-yaw dira. Pala utang kay kang bayana ka. Ato isa ka utang wa pa na human. Apoy upat ka ni karon ni pirma na pud ka day sa utang nga isa. Unsa man eh? Gi-cancel na lang to nako. Ayaw na lang oy. Wala na lang to eh. Pirmahan na lang ko to. Hindi na ito matapanahan ang kulang to. Pwede ra. Sugot ra man gud si sir no. Maayo jud kay kamo dag diskarte basta utang day. Libog ko nimo day. Ako babaw ko bayad na day ikaw. Sige pangutang. Wala utang na ako, wala ko pa itong brief. Sige kag pangutang. Karon na pirma na pud ka dito. Wa kay pabalo nako. Blind kay ko nimo day. Sige ra kag pangutang. Tulgan na ba kag dili ka kabayad ana? Ana ka. Wala utang na ako. Wala utang kay ka na ko day. Nangati ka.